Nya Paps, musugot ka, ginato ra ta ni Tansyong gapon. Ikabuhi atong mga tinai gapon kay wa ta kaon. Iskot ning tansyong nga ni di ta musugot nga di ta makabalos ato. Mas maayo ato, Paps. Piang-piangan to para motagam ba. Piang-piangan. Black ayan para di na mo usab ba. Aw, ang mas maayo ana, Paps, gulgulon ang liog litso. Hala ka diya pagsulo dito kay karon ikaw may mapriso. Grabe, haras yung bugay kaya. Patagamon ra man gud nato yan, di man gud nato tigukon. Nga unsa di mo? Ang sa gahapon di ay asa di ka gahapon? Namukot ko gapon. Namukot sa imong kabuang, asa mo na ka namukot daw? Ito asa garimnan. Namukot ni ko no kay para na ako madala tong sudano. Sos, Ginoo ko ang kuha na mo sa pukot. Bukya. Wala may pagwa ka namukot. Nya Paps, unsa na may plano, Paps? Ang itao na to tong buang to. Balsa na to to. Ako'y unang kulata ha. Mayat niya akong tinae gapon ba. Isang araw, nagmamaneho sa Cubao. Kisa ba si katang atang niya? Ay, kamo man na di ay. Usay lutuon na to ron. Ikaw ang luto! Ayaw! Ayaw! Ayaw mo paginganay, usay ako yung lutoon ninyo, nga wa naman ko'y lami! Chong, ayo ka balaka. Kaysa timpler na magdaog. Naunsa naman kadamulag nga pati ako imo naman kung kaunon. Paps, murag lami kay niyang paa ni Tansyong ba. Crispy pata ba. Uy, uli, usay crispy pata! Paits kini Paps kay ang panit ani lami kini kilawon ba. Paits kay nako nya ang laman loob atong ibupis. Ako rin bahala giwa sa lamas. Ha, basta ang ulo ako ha. Paksiwon ako niya, sutsukon ako mata. Ay, naunsa naman yung taon mo? Nakanglibal naman yung taon mo, ay, ayaw ba? Unya ako'y bahalang tanda na niya. Ay, salamat damgo ram ginay to. Sakit ang kakalit. Ay, sorry, sorry. Lain kay kong damgo gyud. Sus, sayanga wa jud o ruma oh. Ah, grabe nang pugadaw sa patyon ang ko nimo. Tansyong dako kay kagsala sa muang buanga ka. Anong wa man man nimo pakawag hapon? Eh, gipuko ta mo oy, pero wa man mo nang mata. Ah, los-los ni mo Tansyong. Di tukar na po ni mo kadalo. Sus, ug napay ning bukaw sa kuha, dali ra mi ka mata. Nangatik lang jud ka. Iskot kantang syunga ka. Naginaminam na miyod ako sa chicken feet. Sa man bataan ni ug ako pay nagluto ato pambukawon tamo tanan oy. Ah, palipulipyo po ka si kuya ka, wala ra ba kagapon. Mo ni balo sa imuha karon. Food trip ta pero wa kay apil sa kaon ha. Ah, unsa man pud na oy. Apila po ko ninyo kay gutom kayo. Og gipukaw pa ba nimo gahapon? Apil unta ka karon. Ay, sorry, na good po ka wala kita mo sunod. Ikaw pangigayda ra diri ron, wa mi labot og bagunsa ka basta kami mangaon mi gamua. Wa kay labot. Hop, Sam, ang tirada na to karon, karne with binagoongan. Lami, anak! Wala kay labot. Tulog dira, tulog dira, gutom dira. Ako luto. Ilom, lutuan na imong itlog diya. Jo, ikaw ikapagluto ron ha. Ay, way problema na Paps. Dahil karne, na binagongan sa balay. Nga na po dyan mga Ricardos. Ako'y bahala. Okay na, okay na. Okay na. Man yan. Ilom sa ba? Jo, kuha na tong mga kuha mo. Oh, ako'y bahala. Basta ikaw, wa kilabot ha. Malawayo sa ron. Dan, patilapan sa kamuta kanang naay mga kuan mga kanang nagmantika pa. Gani ino. Masuya jud ka sa mo aron. Pero kay mo kasirok, wa mi kaon gapon. Gapon. Gilinan minimong ikaw og bata. Tulog ya. Tama tong idea ni Anjo ha. Naka-idea ko. Sa sunod kung kinsay sunod mo luto siya na magdala tanan. No, Isaw na lang, isaw na lang. Pwede na. Abi mo. Okay kayo, boss. Okay, Paps. Inana nindot, Paps. Paes jud kay nang plano nimo, Paps. Baita gini mo, Paps oy. Ay, pagkapil-apil ka. Ah, grabe po ninyo eh. Mura man mog dili amigo. Sorry na good. Sorry si mo kagaral. Kung ng mata nimo. Oy, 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 oy. Dito ah. Hiniwa da ano? Gilain na ang lugang mo, gilain na daan. Di diray na dito. Na, diyan sa mo, relax sa mo diyan. Sige, sige, sige. Dili kung anjo bay. Ayo pa sa sunod ha kung namoy kuan og karne tata. Diretso na. Diretso na ang mga lamas kay para dito luto ba. Uy, ay sa Jo, ayaw diha pagluto. Ha? Asa man di ko magluto? To tapad ka tansyong para makasimot si bago tumo nagsamot. Ah, sige, sige, may pa, may pa. Ah, grabe naman ang pagdagdaog ni sa kuwa oy. Ay. Ay. Grabe po diri gyud sa akong uluhan jo. Mo ni resulta sa mga laob. Dagang nimo. Sige lang, malipat ganyan ron. Kuhaan mo gyud ako na. Ayaw ba, mutuli mo laway, mapanos ni. Grabe po ka dyan, simhot, ragalita. Syong, pagpuyo diha, nasamok-samok na ka ba? Sa bligir ako ng mantika, Jo, para matagam na mata na. Ay, musimot panibalik ron. Yabaan ko ni mantika. Grabe na po ninyo ka-harsh, oy. Jo, basig ihawin na na yung kamot inukay di ba? Ako na pod be. Paghilom mo ba, yapaan tag mantika ron. Inong pwede ron, awa, last na lang ka. Tabang naman tapos simuha, Jo. Agay, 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 agay. Agay, agay, Jo. Paduol ka diya. Ikaw ang padulig luto. Muna tagam nimo, yabaan pa rin mantika, Jo. Sana all. Grabe umuta na ano eh. Hauna na siguro na, Jo. Ah, grabe muta, alamang ala karni. Impas gining bahaw ron. Jo, butangin na ka sukar, Jo, para tamis-tamis. Ayun na si Panagdo ni Adam, siya kabalo ko sa kong gibuhat. Kamu dia ba paghilo mo dia kay kabalo man ning cooker. Di ba, Jo? Nagtingog, bungalan ka nitong luwag ron. O, paisa ni, mga una. Ay, salamat mga una. Wala, wala, hindi yung stand, Syong. Ah, grabe naman pod mo eh. Duwa ra ko kaunan go. Paisa ni. Yo ako jo be, kabalo kong kamot jo basig mainitan ka jo ba. Lagi dia. Ay, sakita oy, hangula pud ana niya oy. Ah, lami kayo, plata ba? Bago ta mga on. Bago Tanjong loy man, no? Jong, tawa, tawa, tawa. Tanjong, Tanjong. Salamat gitawag ko. Oy, unsa man pap? Ali dire. Ay, salamat naluoy gid sila sa kuha. Panong ko na. Dali, gaya dali ka. Pap, pap, pap. Kadto ka na mo diri kay mga on namin. Kasi mo ba? Simutan na. Simutan, oo. Aw, jong simuta, jong simuta, jong simuta. Simuta. Ano? Ay, sa jo. Tungkot. Awas yung tanawas yung perteng humuta. Tanawa. Nakakaon yan noon. Sus. Nakakaon ni noon. Mo magkaon noon. Lamia oy. Kut ka tanawa nakakaon ni noon. Bantay bantay eh. Pasimuta, boy. Ano eh? Piyong na lang ko, eh. Labaw pa may gipatay na ko ani. Si Piyong, tanawa, tanawa sa kalami ang gikaon no.